Shout out di ay ko ni Brad Jeffrey Rinian ug ni Strongman Alado. Kining gipost ninyo Jeffrey Rinian, Strongman Alado, kung tinuod ning tawhana nga si FD nga nahimong SDA, akong challenge ninyong duha. Palihog og hatag og kumpletong tubag. Kay kung dili mo makahatag og saktong tubag, liwat mo sa inyong amahan, matod pa sa Ebanghelyo ni San Juan, Kapitulo 8, versikulo 44, nga ang amahan sa tanang bakak, mao ang yawa. Kung tinuod pa nga si FD ng tawhana, asa man siya nga chapter o asa man siya nga parokya nabilong. Unsa man siyang tuiga, may graduate, isip usa ka Catholic faith defender. Panahon sa iyang pag-graduate, kinsa may nahimong chapter president. Ipakita ang iyahang certificate aron magpamatuod nga siya gi-recognize nga usa gayud siya ka legit nga Catholic faith defender. Sama aning ako aba, dili sa ingon nga pagpanghambog, kundi aron sa pagpamatuod nga ikaw tinuod gayud nga membro o sakop sa Catholic faith defender.